Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Dili din palami ay ang imo, ha? Masakitay din ni. Dili ko ini. This is my well. And there is no other well. Busa mo sugot kag sa dili. Dawato nimo ang matagdapat sa kung padiha nimo. Unsa? Wait lang sa ha. Kadiyat lagi kaayo. Nagkakita na ko ini sa salida da. Kana sa pasagpaon ang babae sa naong sasap ang sampot. Ingon tingali nini ang style sa mga dato. So, handa mo na ako nga kung kagalingon kung ganahan ko madato. Okay, ready. Ready na ko. Niyan ang akong pikas apeng. Musuon ko sa salida di ay mas mahara o ka ng pinasidactive ang naong. Muingon nga Oh. more. Ay, amot ka naghanaan to, eh. Gusto na to, nagpatas ng akong... Agay na, di na naman ang smile. Ay, gusto na. Balag-balag pa ng akong ipon, hari. Kakusap na to, ay. Ay, gusto na. Midugo ang imong ngabi. Hala. Dugo tinuod. Kana. Muna akong ganahan. Magdugo ka.
Mas musamot ang akong gana kung makakita ko sa babae nga magdugo. Kalami. Ay, wala kong tok. Ito naman eh. Tok ko naman eh. Galing. Asa na! Hindi na ako makaginawa! May puwag mayo ang imong naw nga naglisod sa paginawa. Kita ka, ha? Lipay kayo ang mga anak ni nang Mirna no nga nakakaog tarong unya. Nalipay sa si nang Mirna. Kita'y rewa. Ay, Pero yung tinut, okay ra. Pindot sa tababation nga, makatabang tas itong isigay mo, no? salamat abay Ador ha. Abay. Ang karot, pero okay ka. Wida. Og lettuce, no? Lettuce. So, wa ni mo Katong naay pagdaw mayonnaise kay paghatag okay, sa okay. imong kwarta ngadto ni nang Mirna ug sa iyang mga anak. Thank you kaayo. Bisan nahibaw ko nga naginahanglan sad ka pero imo gihapon gihatag. Hinaguan ba ito nimong kwarta pero wa ka magduha-duha sa pagtabang. Salamat, Dor. Door. Ato tas door na. Ay. Kanis siya no kay bugal-bugalon kay kastanan. Sabagod. Nabo ko'y, ikaw ba? Nakayang yung awan ako to ba na? Ay, mao Tumatanan. na nga ikaw nga akong best friend. 'Di ba? Wida. Ay, sus. Kalami. Gini mo. Wida. Di pa ta best friend na yun, ha? Nga unsa man ha. Kit-kit na ko yung muliong. Uy, maayo kay nagtagbo tapiya. Ato atong imong inanay nakakitag-away dito sa Madjungan. Unsa? Oh. Nga naman? Naambot lang, basta kay murag mga ubog naman tong tapuka. Nagpainom man kuno si nanay nimo na mangka. Daog kang tingali. Sige Tina, salamat sa pagpahibaw ha. Atur sa ako sa tanay ha. Uban natin ka lang. Aw, tana. Tara. Ah, tepa, ay sa kadiyot lang. Unsa man? Kita mo ni Emmy? Hala, wa. To asasinado. Ah. Panaugor ko rin Diaz Martin. Allah, ganan. Ganan. Nay. Ala, abi man gud na ako na uli na Ay, sarang ka niyo, Tragod. Beda sa limon. Tinakamoy nagkita. Aw, nag-uban ganina. Gani, abi man gud na ako na uli na sukad ganina nga may uban ni Sir Harry good. Unya naglaag-laag raman ko sa mga silingan. Hala, nuwa pa di ay. Sige, diya na mo, buyers. Adon sa na akong inani mo, uy, kay nagagubot na to dito. Piya, adto aba. Oh, lagi. Unsa man? Nag-uban sila si Harry ug si Amy? Nga naman? Upot na ako kay boy. Tara, dagano na to imong inahan dali. Hanggaw ka ha! Sige kag inom sa akong gipalit nga bino. Unya, rega mapapil din ako sa madyang. Saman ka ha? Ngano magpapildi man ko? Ay, Buing ka? mas isog pa. Sugal ni! Ay, Di ni magpapildi gana! ay, Ayaw ka suko kung napildi ka! ay, Talaman day ka! ay, ang sakot tala ko ikaw sa alo. Ikay doon! Hala, gangan lang kong talay. Dali-dali marika, bugno ta, pergo sa. Ikay doon! Ikaw may mamugyo! Isog, oy. Ay, Isog ah. sa mga kamasingay, magkwenta mang kas imong gipainom ikaw ra may kuan, nang libre. Niya. Wa man may mangayo. Ay, Tawit. Kalain ba nimo sa manungan? oy, ay, palit sa away, ay. Doon, kagdela ka masakal ni mo kay lalaki ka. Sige, tabang pa mo doon, pergosa. What? Agay.
Agay, barag ko, oy. Barag Ay, ka. nga nang milik kayo mang kabuang nga ka. Buta. Agay, hapit ko sa kamot. Sabi, katawa, oh. Maoday bago ni mo. Lalami, amo da katawa, pergosa. Pagod ay. Marika! Bukol mo. Agay! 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 Hoy, pergo! Agay! Agay! Buti ka. Gusto na, Nay! Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City. Daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa Said Liniment, dali ra siyang maulian. Mo bati rin ko pamanhod og laylay sa akong mga piil batiis o usahay mang laylay pud akong buko-buko magsakit. Mo puy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Dios kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nana mo ra. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Said Liniment, bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi isip. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Ay, butang Nanay, ko. say, uy. Yanong gialsa man ko ni mo, Dora. Say pagtuon ni mo na ko. Baldado, dili ka lakaw. Bebe, butang ko. Ay, Butang sakit ka. na, buko-buko na ko. Sigihan ko ng Butang. pokpok. Ibuta lagi ti karon. Abay. Dira ta sa amo, abay. Kadiyot. Oh, dali, sud, abay. Asa dito ni lahos, deliver parcel. Asa ni? Sa kwarto or dito sa laor ka sa kusina. Sa sofa na lang. Dor, diyan na lang sa sofa, Dor. Sige, Sige. butang ko. Ay, luwag ka eh. Bundak. Itsa mo. Ay, tabaghak ka. Ada. Pilapilon ka, hap. Imo dyo kong gialsa, hap. Ay, wati kalsahan. Gipasadi ka. Muro magsako ba? Sa sako. Alsa gihapon na. Ay, hala. Lahi muro alsas pasaan kon. Ay, kalalis di ka na ko na. Eh. Kayo nasdo yan. Awa ko magiglalis. Napaliwanag lang. Napaliwanag. Sakit ba ya kay akong sampot imong gialsa? Igo ang akong takilad. Ay, bastil lang sa dimo. Ay, sus. Betaw. Tay! Tay! Mayo kay ni alam mo. Uban din mong nanay ni mo. Ay, akong giapas dito sa Madyungan, Tay. Ay, kaya nakakitag away. Mau ba? Uy, Masing! Usa ko na! Ay, pagbot! Okay, labot kay wak kay gamit. Ay, ok. Masing! Ok mo daw. Masing! Ok ni Panyong. Ok. Ida. O, sawan. Murag sakit-sakit mo gitong pagkasultihan. Ay, mo, labaw pa kang labot. Pero naigamit. Sa may gamit. Pasaan mo ha? Buga trabatahon kay ka. Kung pati ka pasok, abot ka kadinig, pati ka pasana. Mao. Sapin, mga agi ni mo. Okay ra, kaya pa na ko. Kaya ko tao, nahuna lang ni mo, kaya tao na masing, oy, Kaya pabida. May pagbutuhog lang ka nang. Ay, pagbuot, di taka anak. Sige, good. Sining anak lang ni mo may magbuot. Bay. Inahan mo ha, magpuyo na. Nay, ato na tas kwarto na. Matug na ta. Anong tama na to, padetag higda. Hala, no? Sulok-supon lagi ka, sulok-supon. Lagi tengo ka, wakalabot. Sungagon ba? Sabi na sa sagbat, may tawag anak ko nang. Sagbat kay wakalabot. Sige, good. Abay, sige na. Kami na lang din is tatay. Salamat sa tabang ha, abay. Unsa man? Okay ra, sure mo, ni. Basta ganahan kay pasuod ako. Isuod ko ni kasilya si mong padlungong inahan. Ayaw, sod. Ano Kadongo ba, oy? ka, tabaghaka ka. Alano. Ano sa kasilias? Bisan piyo-piyo, masagpan yapon, bida. Ay, payang-payang. Waka payang, wapakadukaan. Wa pa ka duka asing. Wapa. Katuog na. Wapa. Ora. Ikay katog dito. Ay. Katog dito, ay. Sugur tadoy, sugur tadoy pa dong. Ay. Gustong yung kadoy. Ha? Muna kong ganahan mo, okay? Bisag, sakitan ka. Pinangga ya po ni mo yung asawa nga sinang masinaw. Bida. Bising. Chula mo. Bising yun na. Siyempre, mahal ko na uya doon. Hilom! Hilas!
Mahal siya mong kagaral. Kung mahal pa ko nimo, di ko nimo pasagdan. Dili unta mamatay ang akong anak. Nay. Tay sa argot, masih matay. Kada des piang-piang day, unsam day da. Kada kong buhi na. Lono! Hupog ka berod! Wa lang mo'y kalibutan. Unsam day ha? Unsam day da ha? Wa mo masayod Wa magiging ka ang kalibutan ba hinoon porbida kay ngano? Di man mi mga chismosa god na. Ayay. Kahimo mo yung kagbaliw, barog, dali niya manukol, gano'n, supinday naman tawag ka. Dali, ragay ka barog. Biliba, ginagawa niya. Abtik yung kang manukol. Pamahawa, dabi, pamahawa pagi ako. Ya, black kang maway. Klaro kayo hubog. English eh. Don't block my way. Galing ng pahawa! Abay, abay. Pahawa mo! Ayoko na sunda! Ay, Sigma! Masing! Don't block Asa my ka? way. Nay. Asa ka, Sigma? Asa man ka, Nay? Dismiskit. Balik ko dito. Pamamahaw man si Pergosa. Tiwas pa. Ay. Ay, natutaw, balikas, Bergusa, kay ditong bao. Magdiwas mo unsa, Nay. Tiwas mag-eno. Unsa? Bogno! Ang musunod akong palayason gikan din nakasabot. Ay! Ano itong batang masing? Nang! SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit sa to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng panyawan, kay epektibo daw, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang na siya. Motong, maakyo na kong tindog na uli. Andok ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyad Nacorda, spinner, Alwin Nacorda, audio editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.